Si Alejandro Reynes mitukod ning maong panimay sa Daan Lopez Haina sa kinapusoran sa Barangay Parian, usa sa labing unang distrito sa siyudad sa Sugbo. Ug niadtong 1863, kining maong panimay napalit ni Juan Rodrigo Gorordo sa kantidad nga 2,000 pesos. Kini mo'y nahimong Pinoy-anan sa upat ka henerasyon sa mga Gorordo. Lakip na ang labing unang Pilipinong obispo sa Sugbo na si Bishop Juan Gorordo. Hinungdan nga maong panimay, Tibunyagan ug Casa Gorordo. Sa paglabay sa mga katuigan, ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa katayuan ni ini pagpalambo sa kulturang Sugbuanon, midumala sa Casa Gorordo ug kini gihimong usa ka museum. Niadtong 1982, gisudan sa foundation ang restoration niini. Ug niadtong 1991, ang National Historical Institute mipasar og resolusyon nga nagdeklarar sa Casa Gorordo nga National Historical Landmark. Karon, ang Casa Gorordo bukas sa publiko. Kini mapagarbuhong nagbarog sa Daan Lopez Haina, Barangay Parian. Ang dapit diin kini unang gitukod, duha na ka siglo ang milabay.